To God be the glory. Igala, Ikson, kumusta? Mayong adlaw, mayong gabi, kanyang tanan sa gihapon ninyo lingkod. Badwara do siril inyong makauban sa usanato ka live reaction video sa sayop nga argumento, sayop nga pangat, sayop nga pangatarungan sa usa ka Katoliko nga defensor o takapagtanggol sa simbahang Katoliko. Kini nga video higala guys ko kini sa larawan o ribulto simbahang Katoliko. O ang bahayag usab sa CFD, Catholic Faith Defender nga ang ila daw kunong larawan o ribulto dili daw kuno Dios Dios matud pa niya higala. Ato ni higala tubagon o sa tabang sa Dios, kay dunay giingon nga ang bakak pagbalik-balikon sa pagkamatuod daw mahimong tinuod alang sa mga inosente o wala gayod masayod mga higala o kaigsunan. Okay, lagi naman sa Biblia diya sa unang Pedro 3:15 nga kinahanglan nga andam ta nga mutubag sa mga pangutana may kilimigitan sa atong pagtuo mga kahigalaan o mga kaigsunan. Una, ato pasalamatan atong buhi ug dalay kon nga Dios nga kita na usab makabot ning oras sa without God we cannot do nothing. Kung wala igala ang Dios, wala usab kitay arag mahimo igsoon. Sa halan sa mong National President Pastor Eduardo Labadan, usab sa halan sa muang administrator sa duha ka rehiyonal Pastor Jimson Mundido o Pastor Alan Bakunga. Usab sa halan sa muang district leader sa Lalawigan Solanao del Norte, Brad Insan. Sangalan usab sa mong church elder sa mong church elder sa iglesia, Engineer Tutud o Elder Habines. Okay, higala sa tanan ng mga magsubaybay o nagsubaybay o naminaw, naglantas to ang live stream sa itong live streaming o sa itong video. Namo yung mga reaksyon higala, ibutang lang sa comment box o sa comment section kaya itong tagapagpagad uban sa tabang sa Dios. Okay. Ato higala, ipadungog kaninyo, ato paminawon higala, unsa ang palusot sa CFD may kilambigitan sila hang larawan o ribulto. Moniga lang iyahang payag. Okay. Ato higala so tanaw no ang iyahang palusot sa iyahang kinini ang payag higala mao kini. Ang Katoliko wala magpatol og larawan sa Dios. Ang among gibatonan larawan sa santos. Ang Katoliko wala magpatol og larawan sa Dios. Ang among gibatonan larawan sa santos. Ang Katoliko wala magpatol og larawan sa Dios. Ang among gibatonan larawan sa santos. Okay. Sumatod pa niya higala inyo ng mga nabati. Ang simbahang Katoliko daw, ang simbahang Katoliko daw kuno higala, wala daw kuno magbaton o larawan sa mga Diyos-Diyos. Matod pa sa CFD higala. Kay ang ilaw daw kuno larawan, rebulto silang simbahan, larawan daw kuno sa mga balaan o santos. Ha? Tinuod ka na higala nga ang ilang larawan o ribulto. Dili Dios Dios, kamatod pa niya larawan sa mga balaan o santos. Ato higala tubagon, kininia, humang lamang nini. Okay higala, balik daw sa tuang tulumanon. Now, kay lagi sa ito nang giniingon higala ang bakak o balik-balikon sa pagmatuod. Daw mahimong tinuod alang sa may inosente o wa gayod masayod. Karon, gigamit niya igsuon ang iyang gamit ang argumento nga ang ila daw kunong larawan atong balikan. Ang Katoliko wala magbaton og larawan sa Dios. Ang among gibatonan larawan sa santos. Ang Katoliko wala magbaton og larawan sa Dios. Ang among gibatonan larawan sa santos. Inyo nabati higala. Karon, unsa man pag-define sa Biblia
ang Dios Dios higala. Atong basahon ang kasulatan ni Ikson kon giunsa pag define sa Biblia ang gitawag nato og kinini ang larawan mga kahigalaan. Kung imong tanahon mga kaigsunan ang balaan nga kasulatan, gihisgutan kini nga ang mga larawan, okay, ang Dios Dios higala, gihisgutan kini nga kini larawan. Ha? Larawan unsa? Larawan nga kini ang larawan higala nga gikan sa kahoy. Kung atong basahon mga kaigsunan ang gitawag nato og Isayas. Libro ni propeta Isayas higala. Giunsa man pagsulti dire sa balaang kasulatan ang kining gitawag nato igsuon og larawan mga kahigalaan. Kaya ilaha laging gamiton ug ilang ato na bati higala ang naturang taktika. Ngadili daw kuno Dios Dios ang ilahang larawan o rebulto kung dili santos balaan daw kuno matod pa niya. Ha? Atong basahon una diri higala sa anitadaan sa isa sa Proverbio 28 versikulo 9. Unsa may giingon diri igsuon? Kadtong nagapalingog-lingog sayang igdulungog gikan sa pagamati sa kasuguan. Bisan ang iyang pag-ampo maoy usa kadulumtan. Dawaton ba sa Dios ang pag-ampo kung dili ka mutuman siyang sugo? Dawaton o dili? Anto ba dili dawaton sa Dios? Dawaton ba sa Dios ang pag-ampo kung imong sopakon ang iyang sugo o imuhang o imong usbon? Dawaton ba sa Dios ang pag-ampo? Anto ba dili? Nga naman, kisumala sa babasa ang pag-ampo na himong usa kadulumtanan mga kahigalaan. Unsa mang suguha? Of course, pag-ingon sa Dios ayaw pagbadun og lain nga Dios. Ayaw pagbuhat og larawan o nililok. Ayaw pagyugmo niini. Kana ba nga sugo higala? Gituman ba na sa Iglesia Katolika o anto bagwa tumana? Nga naman. Kung gituman pa nila, wala unta sila larawan o ribulto sila mga simbahan. Dili unta sila magposisyon. Ilang kugusan ang larawan. Dili unta sila magampo sa larawan. Dili unta sila magsimba sa larawan. Bigla mang gisupak ang kasuguan sa Dios, munang naa sila yung mga larawan silang simbahan, even sila hang panimalay. Karon, kay ang argumento niya nga wala dili daw kuno Dios ang ilang larawan kundili larawan sa mga balaan o santos. Ang pangutana higala, aha man na mabasa sa Biblia? May mabasa ba sa Biblia? Wala sila'y may ipakita higala. Nga naman, tungod kay ang larawan sa Biblia o ang Dios ang nagisgutan sa Biblia, unsa man? Isayas Kapitulo 45, versikulo 20. Wala masayod sa ilang gibuhat ang nagdaladala sa ilang mga Dios nga kahoy o nagpadayon sa pag-ampo sa usa ka Dios nga dili makaluwas. Unsa ang Dios nga gisugutan sa Biblia? Dios nga kahoy. Kung imong tan-aon higala ang naturang kapitulo, tungod kay adunay panday. Kanang panday ba nga nakuha sa kahoy niya na siya
kahimanan, martilyo, gabas. Niya, gipurma ang kahoy nga iyang gikuha, iyang gipurma og naong sa tao. Bahay og laki, butangan jag mata, butangan jag ilong, dalonga, nahit kamot, nahit tiel. O niya, sa dihang, nahuma na kini og buhat, giampuan ang naturang kahoy nga nililok nga gikan sa larawan higala. O gitawag kini og Dios Dios nga kahoy. Karon, tungtan na maingom sila. Kanang imong gigamit nga Isaias ang ilahang palusyot nga pangutana ang giingnan ba na ang Iglesia Katolika o ang Babilonia? Ha? Nga Dios Dios. Muna ilahang palusyot igala. Of course motubag ta. Nga ni anang panahona ang unang giingnan, of course katong mga nasod nga nagbuhat og Dios nga kahoy, gigama nila og kurmang tao nga giampuan. Moy giingnan ni anang panahona kay wala pa man ang Iglesia Katolika nang panahona kay 1870 lagi ang Iglesia Katolika. Karon. Naming abot ang Iglesia Katolika 1870. Wala ba sila mag-practice sa sistema nga gi-practice sa Babilonia nga naa sila Dios nga kahoy, igama nga larawan o ribulto, unya giampuan usa ka Dios nga dili makaluwas? Wala ba na praktisa sa Iglesia Katolika? Anto ba gi-practice lang gihapon? Ngano man? Una, ang ilahang larawan o ribulto gikan sa kahoy, ang ubang gikan sa ulawan o sa padiha gikan. Sunod, ila ba nang giampuan ilang larawan o ribulto? Ang tubag ilang giampuan higala. Masigmuta na sila mabasa. Naay mabasa ang ilang giampuan. Ila ba nang gisimba? Ang tubag ilang gisimba kani mabasa. So ang practice Babilonia nga ang ilang Dios nga kahoy gipurma og naong higala silang Dios nagika sa kahoy gibuhatan og larawan ilang giampuan mao punay practice sa Iglesia Katolika. Karon duna banay kana ba nga matang sa ilang Dios kay dili manggo tinuod nga Dios mo nang Dios kay ang pagpasabot sa Biblia sa ingon nga pag-ingon nga Dios dili gitinuod nga Dios nga naman kahoy manggikan niya ang mongka gipurma man og naong sa tao. So Dios nga di tinuod mo nang gibawal sa Biblia mo nang gibutang jud na sa kasuguan sa Dios. Unang walay bili ang tanan nga naghimo mga Dios og wala hinungdan ang mga butang nga ilang gikahimutan. Wala na ibilihira atubang sa Dios. Pero sa Iglesia Katolika, sa mga Babilonia, ilahan ang gipasidunggan. Naghimo ko sa kadiyos-diyos ularawan nga wala kituslanan. Muluhod siya umusimba na ini. Mag-ampo siya na ini. Umuingon luwas ako. Kaya ka mo ay akong Diyos. Muna'y practice Babilonia sa mga pagano o mo'y po'y practice sa Iglesia Katolika. Tanawa ko na karong ilan sa tupapa nga si Francis. Nagubat ang Rusia o ang Ukraine. Ang duha ka nasod, Russia ug Ukraine nagubat. Ang ilang Santo Papa higala sa Roman Catholic Church nagampo, nagluhod sa larawan o ribulto ni Maria. Sa Biblia, ang larawan o ribulto na himong Dios kay giluhuran ug giampo ang gisimba. Usa ka Dios nga dili makaluwas. Di ba? Mao man ay pagpasabot sa Biblia. Salmo 115:4-7. Ang ilang mga Dios pinuha sa mga kamot sa mga tao, sila dunay baba apan sila dili makasulti, sila dunay mga mata apan sila dili makita, adunay mga idulongog sila apan dili apan sila dili makadungog, sila dunay mga ilong apan sila dili makapanimaho.
Sila dunay mga kamot, apan sila dili makahikap. Sila dunay mga tiil, apan sila dili makalakaw. Ni makasulti, sila pinaagi sa ilahang tutunlan. Klaro, klaro kinahigala. Ha? Muna ang pag-divine sa Diyos-Diyos na gisgota sa Biblia, dili tinuod nga Diyos kay gikan lagi sa kahoy, gikan ang uban, gikan sa bulawan, na itiil, ikalakaw, ikamot, ikagonet, na ilong, ikatimaho, naibaba di ka-istorya. Mauna ang practice kanya atos Babilonia nga magama sila. Mauna ang practice karon sa Iglesia Katolika. Diba? Diba? So gibawal la higala sa kasulatan. Jeremias 10:14, kini mo ay nakahimong buang-buang sa mga tao. Di ako istorya higala. Ato pa ni propeta Jeremias. Kini mo ay nakahimong buang-buang sa mga tao, makawang lamang ilang pagsalig sa Dios-Dios kay kini mini man ug walay kinabuhi. Tinuod dili. Walay kinabuhi. Unang kususon pa nila mga higala. Ha? Ano man, wala may kinabuhi gud. Ha, di ba? O niya, masuko pa mo higala. Deuteronomio 27:15, ang iyong kasukan ni Soon, ang Biblia, ang Dios nga nagsulat niya. Warning pasidaan higala. Tinunglo ang tao nga magabuhat og larawan nga nililok kun tinunaw. Buta nga dulumtanan alang kang Hiuba. Kun kining mga larawan o ribuldo, gika sa kahoy uban pa. Kung naagaling niya sa inyong panimalay, nagbaton mo og dulumtanan sa tubangan sa Dios. Magluhod gani mo ani, magsimba gani mo ani, magampo gani mo ani, inyong sininaan, inyong hang trapuhan, kurunahan, istihan, pahumutan, part na sa pagsimba sa usa ka butang nga dili tinuod, dulumtanan alang kang Jehova. Tinunglo ang tao. Dili ako istorya ha, ang nakasulat sa balaan nga kasulatan. Balikan ta ang argumento sa ilahang depensor kuno igsuon nga higala iyahang iyahang kinini ang argumento atong paminawon mga kahigalaan. Tanawan iyahang palusot igsuon niya palusot atong paminawon. Ang Katoliko wala magbaton og larawan sa Dios. Ang among gibatonan larawan sa Santos. Ang Katoliko wala magbaton og larawan sa Dios. Ang among gibatonan larawan sa Santos. Iba inyong mga nabati higala, dili kuno larawan sa mga Dios, gilarawan kuno sa mga Santos. Ang naghimo nga kana balaan dili ang Biblia, dili gikan sa Dios, dili gikan sa mga apostoles. Ang naghimo, ang nagdeklara nga kana balaan ang ilaha rapong Santo Papa sa Iglesia Katolika. Mao ra nagdeklara ana nga kana balaan ang ilang kaparian ba. Mao ra nagdeklara ana dili gikan sa Dios. Walay tudlo sa Dios, wala gitudlo sa apostoles, wala sa Biblia higala. Mosa kana nga practice kana nga doktrina sugo lamang sa tao. Dili sugo sa Dios. Daghang salamat sa pagaminaw yung ubos nga lagad baduaring di Israel. Ang Diyos magapanalangin ka natong tanan. Tugad, be the glory.